subong dre. Dre man. Mao ni lang cottage dre. Mo guro ni kay gitulo sa mapo dito daw. Mo man nga purok oh. Nya, Cottage. asa sila ron. Kung taong gina to. Naka to sila kwarta. Ana to eh. Tao. Ano? Stingar to eh. Bitaw na to sila ta. Isa din sila Ito dai. utang tumatawahan na to. Na. Kumunta ka kwarta panghatag gud. Mo problem. Tagali ka. 2,000. 2,000. 200. Wi. Bukab ng kwarta eh. Wag sa dagat pre no. Wa ko man ng dagat. Sa maday ka buta. Ha? Dili man pre pero murag nice gid ang dagat gid pre. Pero nice gid ang dagat gid pre no. Nice bang ginis yan? Ko ako ni gud. Ana. Sa man eh. Managa ka? Atong gibantan diri cottage dili kay managa. Wala man ka pa istadra. Una ko ba ang dili kabalo mamayad na lingkod lang diri sa akong cottage. Tanggalan na okay maalang kag buang ana. Buang palagbuang ka. Ako buang. Tara ka agay. Sige nagparag pa. Please. Tapon eh. Suratan ka trabaho. Tao sa tong cottage pre. Kaloyan na kita sa Ginoo gid pre. Butan mo kay ko pre. Dapat ikaw pre. Binutan po ka pre. Binutan jud ka. Sa maday ko dili ko butan kamino sa kuha. Dili man po pre pero karang pagka ugali mo pre nga murag ugali iro dapat ulangin na nimo pre kay Hindi ka mo istorya ba? Kasi dili man sakit mo istorya pre pero real talk pre. Sabot ng real talk. Oh, wala ka sabot ta tanong tong cottage. Elektor man asa man? kadlok anak. Kadlok ako ito ra man na. Ano to pre? Ay, kwarta gid pre. Hindi ito kwarta eh. Wala niliko. Anak ipay laptop kita sa tuwa. Wala yan. Pero okay na. Wala yung kwarta. Ay, betul na. Okay, pasali ko na. Ikaw na pasali ko na. Gusto ko lang. Tama idol gitu ka sa mga anak pre. Idol gitu ka pre. Mura mag-flip dot pre idol ka. Ay, Gusto ka mag... dire na pre. Hindi ka rin. Wala, pre. Hindi yan din. Kita ko. Bisa. Mahira mo ka. Hagi man na itong naan. Kwarta ito bang kulo. Patay. Iyay. Patay. Sa mali pulot man eh. Sa mali pre. Tawhana ba? Nagminaro na po mo. Dali man Tago-tago. Halas boss. Halas gyapon. Ilong sa yaw-yaw na. Utang na. Ang utang ninyo ha. Utang ko. Kabalo na yung utang. Sa listahan. 3. Utang ninyo ba? Utang. Ano utang ko namin? Utang niyo. Utang ko kayo. Utang niyo sa mall. Utang niyo sa restaurant. Oh, gasolinahan, utang pa ninyo. Ano lang may kwarta good boss. Kung makati sa mo, dapat kikiribinta diri. Nagkanak tao. Ilan na 4 years? Wala na bayaran ng utang na mo. Nagmukatambay yung medyo maramig ng unggoy di wala may kwarta. Wala, way pakialam na. Way pakialam Basta bayran utang. Bayaran ng utang karon kay. Last trip na namong pwede man siguro boss kung kami palugit boss. Di sige palugit. Alimot naman siguro ka. Unhan. Yung man sikat 5 ba? 5. Yung han ka? 5. Patangka. Amnesia. Nakaya amnesia men. Sabog na mong duha ba? Sabog. Amoy sabog. Hindi ka bayad sa utang. Hindi magyapon na istoryahan na ito na boss. Yahan. After mo na. Si Biners yung boss. Pero si Biners may dili yung utang ay. Kaya naman mo ka mga kuhan boss. Isa man lista. Utang niya dabo kayo ba? Utang niya video man na. Utang niya. Ay ganun na branded ni. Oh, si Brandon. Labay ang cellphone. Taba, sabog naman gud mo. Minus kasi cellphone. Ano mo dili? Ilaw ko ro. Wah. Labay mo, break ya. Sila na may mag-away ana ron. Bakan ka ron. Branded ni imo pang gilabay lang. Yung branded sa dito yung si mga utang ka na. Utang ra ni pero mali. Gani maglalis ko. Bahala. Asa mo? Utang ba ni cellphone na? Oppo. Oppo na, branded do Oppo. Ngabay Oppo pakpak sa mga. Pakpak daw pakpak. Agoy di na kayo pakpak. Agoy. Next mo oban bro. Ano yun nga? Kamu udah kita ko kay mo utang nga. Nego utang. Ilan kag lokal. Ilan kag Ay daw damdamin ka kay utang ninyo. Utang ninyo. Kaya ito na istorya pre. Sirhan?
Dire pre. Dira mo para long distance relationship. Ito ni Mayo. Ito na eh. Asa din may nakautang ni Gay pre. Ako ay utang na hinamon lagi. Ano kasabot ba? Gali ang uloy. Nagko kay utang. Hindi mo may tawagan ako police station. Ay, pre. Ano? Tawagan? Ay, pre. Hindi mo na. Pre, ako na ako sa sabot mo. Bayad mo. Sabot. Pre, pero may tawag bis police station. Police station. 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 Hindi man yapon di ako na yung bilang na na siya. Bayad mo, bayad. Ito lang daw sa police station mo tawag. Sa mayor. Sa mayor ka. Tawagin sa mayor. Kahit mo mga ulo, bayad. Nung namatay, cottage niya. Hello mayor. Oy, may bundag. Oh, Steve. Oo, may bundag yun. Mayor. Hindi mo nilayatan ang kwano. Hindi nilayatan ang kwarta, mayor. Utang niyo, nakuha. Ay, sa daw-yaw kita. Aray, gito ang ulo. Hello mayor. Hindi nilayatan ang utang. Ang kwarta, dili ko. Asa may mayor? Kapriso? Kapriso na eh? Ha? Uy, pamina mo ko. Hello mayor. Mayor. Oh, okay. Kina. Okay na. Okay. Aron. Paano yung Dili mo sugot. Sugot. Dili mo sugot. Paano yung kates? Utang nyo. Ganun may inyo. Di kasabot. Dili mo sugot. Na ay 45 diri. Oo. Ano? Hoy! Anong didalagan mo? Panagan ni sila. Balik. Kung sa may nadukan nila na ako. Balik. Nagkalot ako kagid kay kagid gani kato kayo. Si katot. Tul. Usam ni mga tawanan ta adlok may nagkalot rin kagid gani kato kayo. お前はもう死んでいる。 Balik. Sana bisi. Kami lang cottage ko, Andre. Pwede ka na. Dagang tao diri. Dahil gusto mo na pulta ni kwarta kita pulta ni. Dagang gilid kwarta ni. Tao di mo terus mo uplok ni. Suman cottage atong kaon. Ang cottage ko lang. Pendaga to, palikon na. Dili ato plito nang ilay utang. Dili. Kaltas na to. Palito na to para ganado sila ba? Ganado. Palito na Nya to. usal tong utang bali wala. Okay. Inyo cottage Easy na. kwarta. Ayan na lang oh. Sige. Ito ni sa buton mayo. Utang. Oh, Ilo mo. Ikaw ninyo, paghilom rin ninyo. I-explain ako ng utang. Diba, nang utang mo sa kuhan, hindi gasolinahan. Kita balik-balik sa utang, pwede mo po na unsay gusto. Oh, pilom! Utang yun sa kuhan, restaurant. Ano, pilom? restaurant pa una. Boss, pwede mo. Pilom! Sudbra na mo ba? Plus! Unsay Hops! Hoy! Plus! Utang niya sa restaurant. Pastorya po ko, boss. Hops! Usag paon ka diya. Hops! Hops! Sama na, sobra naman ang mga. Sige kag hops. Hops keriops? Taling ni ron ba tanawa. Abot mo hops keriops? Utang ninyo, galinya na oh. Istoryahan kay na to Itaw sa ta ni B. cottage. Sa cottage. Masa dili ni cottage? Wala na mo, ani wala tawo. Tura tong dagang tao cottage. Saan ka gusto Gusto ninyo, igatong cottage. Wala-ulawan Ang na dira. utang, quits na niyang dagat, inyuhanan na. Dili, ano ni? Pwede mo langoy mo diya. Sige, Ilong, paminaw sa good. Hops! Paminaw sa good mo ba? Hops! Paminaw sa mo ba? Okay, sama di mo kasabot ni. Paminaw sa mo. Sige na, explain ako para kabalo mo. Sige. Di ba na may utang tanan sa Oh, kabalo Sa kami kumpanya namin. sa kuwan. Utang, kabalo Sige, kami. sige. Kay, na mo interest. 3. 3 million? Gaap yog na. Oy, tulog. 3,000? 3. Oh, dili. 30,000? Dili. Abot mo 30,000 tulog. 30,000. Taka. Oy, tupadi. Diyan dire. Kwarta dire. Ha? Yan ko tayo, mas makabigay pa kong tao dito. 300. Pag sige kuan 300. Bahala ka 100. May mo 300. Zombie apocalypse.